Father Noli, kumusta? Oy, ay ko tawag father oy. Medyo to ni. Di pa taon ko pare. Sa mga padung kung mahuman ka eskwela, sa pagkapari yun na. Ah, di ba? Ang pare, ka. Ambot ba eh? Ay, di naman ko ganahan mo padayon pag-eskwela sa pagkapari oy. Ha? Ano man? Gilaay man ko ba oy. Ganahan kong eskwela og laing kurso. Oh, mababay? Tony! Uy, Fergie! Ikaw ko din eh! Eh, kumusta? Kaya, gwapo gapon. Eh, kay, nasuroy ka na sa amo. Oo, ay hibaw naman ka nako. Kung asan fiesta, musuroy man gyud ko aron malingaw. Uy, lila na po sa kong amigo. Ah, Pariuno ni si Bainoli. Bay, si Fergie. Hi Jay. hello. Pwede ko mangayo sa imong number, Jay? Oh, sure. Unsay dili na kamubalik sa seminaryo. Mao na ma. Di na ko padayon pagkapari. Uy, og ngano man kuno. Ma, gilaay man ko oy. Nga mukuha na lang kog laing kurso mo oy. Onya, asa man kamo eskwela? Diri ra sa ato ma. Mukuha lang kog laing kurso. Ay na, bahala na kasi mong kinabuhi. Uy, balhin og eskwelahan. Ay, salamat nga sa Bador. Wa mi klase. Akong tawagan si Virgie. Ikaw dahil ni Nol? Ako yung taon, G. Kumusta naman ka? Okay ra. Ikaw, kumusta? Ay, dili ko okay. Ha? Ngano man? Ngano di man ka okay? Ang ang, ikaw man ang niapirmi sa akong nahuna. Char, kay ka, oy. Tinuod bitaw. Sukad nga nagkaila ta, di na kamawa sa akong nahuna. Ikaw ba? Di gyud ka angay nga magpari, oy. Kay chick boy ka. Di bitaw ko ganahan magpari. Unsa? Ngano man? Ay, wala ko'y gana magpari ay. Tungod nimo. Unsa? Ugma G ba? Magkita ta ha? Ngano man? Walang, ganahan lang ko makikita nimo. Istorya-istorya lang gud ta. O sige. Asa man ta magkita? Salamat G nga nakikita gid ka nako. Ambot ba, oy? Nganong nisugot man sab ko nga makikita nimo? Oh, basi parehas tag feeling. Ha? Bitaw ang tinuod G, ganahan kay ko nimo. G, I love you. Noli. Sukad masukad karon pa ko mobatig sama ini. O ginaot nga di ko nimo pakiason. Bitaw, Nol. Mutug-an ko nimo sa tinuod. Ganahan sab ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. O, Noli. Gisugot na ka nako. Salamat kay G. Wa ko nimo panto sa dugay. Salamat kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Virgie. Virgie. Happy? Sobra. Salamat kaya. Nga wa ka magdudo sa pagtugyan nimo sa imong pagkababae. Nga no magpakahi-kahi pa man sab ko. Nga love man di ka. Salamat, G. I love you. I love you too, Noli. Unsa? Mabdos ka? O, Noli. Unya, unsa ka man na ron? Unsa yung saon? Siyempre, ginahalan ka manubag sa imong kibuhat nako. Ang ang man sa imong kubasagdan. Unsa ka man ini ron nga nag-eskwela para ba ko? Unsa may palabiyon nimo? Ang imong pag-eskwela? O ang atong umaabot nga anak? Oh, Virgie. Unsa? Nakapamabdos ka? O ma, Ay, pastilan gid mong tawhana ka. Unya, unsaon man na ron? mundang na lang ko sa akong pag-eskwela ma kay magminyo na lang ko. Ay, naunsa ka naman in taon, Noli. Oy! Ah, tabangin na lang gugo ninyo nga makasal Miss Virgie. Ang ang sa inyo kong pasagdan. Anak bay ako ninyo. Ay, nahala sige. Mga tubang tas mga ginikanan sa babae aron makasal mo. Wa ka ba magmahay uban ako? Nganong magmahay man ko? Nga love ta man ka. Salamat, G. Sige lang. Maningkamot ko nga mabuhi ni ka ug ang maabot na tong anak. Oh, unsaon man na ron? Unsa may pakaon nimo sa imong pamilya nga wa man ka makakitag trabaho, ha? Mananggot na lang ko, ma. Unsa? Unsa man nanggot? Wa mo trabaho nga masudlan. Mao mananggot na lang ko aron mi mabuhi. Ay, paita biya in taon ni mo nuli, uy. Kung di padayon pa kag eskwela sa pagkapare, human na unta ka karon. Maay na lang ko kog basula gud. Unsa nga di man gyud ko ganahan magpare. Okay, nagtuman ka man gyud sa imong gusto. Hala sige. Pananggot do aron mabuhi mo. Ha? Imo kong patunog Manila? O dong, trabaho na lang sa Manila. Aron makatigom ta o makatukod ta ubay. Kay nagkadaghan ang atong anak dong. Lisod kaayo kung ang imong pagpananggot ang atong saligan. Kinsa may motabang nako dito day nga makatrabaho ko sa Manila? Ang akong igago nga si Carlo. Mubalik man siya sa Manila. Naginahanglan ko na og tawo ang iyang katrabahoan. Ako kang patabangan niya. O sige di, aron makatukod tag bay. Salamat ni taon nga nakatrabaho na ko din sa Manila. Inigsuldo na ko. Magpadaday ko sa akong pamilya. Kumusta naman ka diya, day? Okay na dong. Salamat kay sa kwarta nga imong gipadaha dong. Kada suldo na ako day, magpadagi ko kwarta nimo ha, aron makatukod tag bay. Sige dong, kay ako na bahala nga mo budget sa kwarta. Amping diha dong ha. Ikaw sa day ha, amping diha. Ang mga bata ha, ayaw pasagdi. O dong. Unsa day? Atop na lang ang kuwang sa gipatukod ni mga bay. O dong, atop na lang gyud ang kuwang. Uy, mao ba? Mapurma na gyud ang atong bahay. O sige sige, magpadako nimo kwarta ha, aron mahuman na gyud ang gipatukod ng mga bay. Kumusta naman kang bahay nga among gipatukod? May tag nahuman na eh. Uy, si mama maning nanawag. Hello, ma! Kumusta naman ka diha? Okay na ma. Dimingaw ko sa akong pamilya ma, pero antos lang. Pauli karon dayon din his ato noli. Ha? Kaya nga naman ma. Ang imong asawa, gisurikbo ta uli taong guwang nga si Brian. O, unsa? Noli, niamang ko ka. Nakalitan ka sa akong pagabot? Ha? Wa ka man gud magpahibaw nga mauli ka. Aron makabantay ka sa imong gibuhat dinhi. Naunsa ko? Naibaw ko. Nga may gikabuangan ka dinhi. Unsa? Eh, Kinsa man ito nagpatakag sa hotel nimo? Pa, pa. Tabi ay lalaki nga kauban si mama din eh. Maginom sila unya ani matug. Uya ka ron. Ha? Ulimod ka pa gyud nga wa ka magbinuan ako. Ha? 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 Ah! Ang kuno na ko! Nagpakabuang ko ni Brian! Surprise ka? Anong imong gibuhat ako? Unsa may sala ko nimo? Sorry, Noli! Natinta lang ko! Unsa ang good layo kay ka na ako! Tungod ba kinalayo ko nimo? Nakahimo ka na sa pagluoy na ako. Ha? Ug kay imong gibuhat, kay nagugaw-gaw ka man sa ato kaminyon. Pasaylo ako nga makigbuhat ko nimo ug dad-on ko ang atong mga anak. Sige! Sige! Dan-a! Kay mukuyog sab ko ni Brian! Kay mabdos sa kong duha ka buwan sa among anak! Unsa? Huwag manginaot mo nga dili mi nimo ikiha! Eh, kabalaka. Dili ko mag-iabot ninyo. Ihatag na ako ang imong kalipay. Name I want to know. I need to understand. Nagbuwag yun sinuli og si Virgie. Kay si Virgie, nikuyog naman gyud ni Brian nga mo'y amahan siya gimapdos. Dinilang kutob ug dang salamat sa pagtagad ni akong tambong. More power sa Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. RNN. Mao gud mga higala ang suwat tampo ni Venancio nga taga Barangay Cacao, Hilongos, Leyte. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalahan, Broken Vow.